Alfred, nasayod ko nga nahigugma yung kay kunimo nga no, imo akong gibiyaan. Ano mo ko imong gibiyaan kung nasayod ka lang kung sa akong gibati sa imo Ano mang ginani ko nimo Alfred? Wa ba ka nasayod nga gaantos ko karon sa akong gibati tungod sa imo Dito pus nawala ka ako nahibalan to ana ka sa Manila. Dili ka maluoy na ako Alfred. Dili ka maluoy na ako tanawa ko kahimtang imo pag kung ang akong pagkakagingking ikaroon yung nakaangkon sa akong kaputli. O karon sa na nako ni Alfred. Abi mo Alfred, nawala tanan ang akong mga bahandi o akong mga katigayon tungod lamang kanimo. Karon Alfred sa nako ni karon nga buntis pa ko imo kong gibiyaan. Tanawa ko kahimtang hinaot ko tayo mo kumakit-an karon. Luoy kay ko. Then mga lanak pa ko, wala ko'y kwarta. Tanawa, sudunga, tanong kahimtang. Alfred, kay murag sakit-sakit na naman akong tiyan, Alfred. Alfred, dali ka na akong tiyan. Murag mga lanak ko, saan na ako na ako na isa. Alfred, maluoy ka na ako. Alfred! Alfred, may sakit na akong tiyan. Alfred, makanatag yung ko, ate. Agay. Agay, Alfred. Alfred! Alfred! Okay. Okay. Alfred! Mga nagtagyakuhan ni Alfred! Mga nagtagyakuhan ni Alfred! Alfred! Okay. Okay, Alfred! Alfred! Okay. Okay. Bubukas na ako, anak, Alfred! Okay. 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 Alfred! Okay. Ay, kasakit, Alfred!